Kalit nga nasunog ang usa ka pampasahirong bus sa Mandaue City kagabi. Maayo na lang away na samdan ug luwas ang tanang mga pasahero. Giingon nga miinit ang lingkuranan dapit sa driver. Ang detalye sa report uban ni Nico Sereno. My God! Kuha kini sa nagdilaab nga bus sa highway sa Basak Mandaue pasado alas 6 kagabi. Kuya, dali kuya, kamubutol ako na! Matod sa nagkuha sa video, nakuyawan sila paglabay sa nagkayo nga sakyanan sa kabalakang muulbo kini. Ang nasunog nga bus iya sa Ceres Liner nga may rotang Mandaue Talamban. Miresponde ang kamumbiruhan sa nahitabo apan hingpit gyud nga naugdaw ang bus nga gimaneho ni Amelito Tanodra. Matod pa, unang nabantayan nga miinit ang dapit sa driver. Matod sa BFP, maayo na lang kuno nga abtik ang driver o konduktor nga may pakanaog sa kapin 30 ka mga pasahero. According sa driver, sir, ang iyang bangko, ilang sa bangko, side sa driver seat, niinit. So na-feel niya init, so ang gibuhat niya is nagpadaplin siya, gipakanaog niya ang pasahero. Unya, iyang gilugar ang series sa daplin sa daan, taod-taod, pagtanaw nila, ako nang kayo. Miimbestigar na ang BFP sa insidente ug nakig-alayon sa bus company. Nagpaabot pa sila sa report ug pag-inspeksyon sa mga eksperto kung unsa ang nakaingon sa sunog. Di pa sab nila matumbok kung unsay hinungdan. During and after kuno sa ilang biyahe, doon na ni maintenance ang sakyanan. So una magawas ang series bus sa ilang grahe, gi-check na sa ilang mga mekaniko. So nanggita ko silang report karon. Gibanabanang moabot sa 300,000 pesos ang kadaot sa maong sunog. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.